Mao kini ang sugilanon sa pagkatao ni Hesus Kristo. Si Maria nga iyang inahan kaslunon na kang Jose. Apan sa wala pa sila mahiusa, namatikdan ni Maria nga nagmabdos na siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyahang pamanhunon usa ka matarong nga tawo ug dili siya buot nga maulawan si Maria. Busa nakadesisyon siya nga bulagan niya sa hilom si Maria. Ug samtang nagapamalandong si Jose niini, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo ug miingon, "Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay nagmabdos siya pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganlan mo siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala." Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, "Magmabdos ang usa ka dalagang putli ug manganak siyag lalaki, ug ang maong bata pagatawgon nga Emmanuel," nga kon sabton, ang Dios kauban nato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang giingon kaniya sa anghel sa Ginoo. Gipangasawa niya si Maria. Apan wala siya makighilawas kang Maria samtang wala pa kini manganak. Sa dihang nanganak na si Maria, ginganlan ni Jose ang bata og Jesus.